Di asa mo, nga naman. Dili ka mo nakaw? Dili, nga naman. Muana ako sa inyo. Ha? Mag-unsa man ka diri? Sorry lang gud ko. Nasa pa isulti nimo. Sige, sige. Paabot ko nimo. Mong isulti na ako, Karin, nga malipayon man kay ka. Lan, Hmm. nabi nang uyab na ako. Kinsa man? Si Noel. Noel? Katong inyong silingan? Oo, katong gwapo ba? Unya, na si chance nimo. Muro. Nga nung nagkipanuroy man kanako rin. Ay, gilay ko sa amo, uy. Mayo gani kinitando kapag chat na ko nimo. Masag ko'y trabaho sa amo. Maunigo na lang ko pag chat nimo. Mao di ay. Unya, asa man tayo ni ron? Dinhi lang ko tas basa, magtuyok-tuyok. Ada tas unahan lan ay, mga untag timpura na. Okay, mayo pa. Lami kay lang sauce Denisa. Lagi. Uy, patubang rugo na ako. Nga naman. Nagkasos man ka. Tanaw. Trapuhan ti gabi. Pero naman ko daang wipes. Mo ganahan ako sa ko amigo eh. Always ready. Ako pa. Wa naman may message na Oscarin. Gimingaw no ko sa kong amiga. Akong pakalitan be. Tuon ako sa ila. Ay, wa man din hiskarin, Lan. I'm this Karin te. Nagkuyog man to sila sa iyang uyab. Ha? May uyab si Karin? Recorded by X Thunder Gaming. May uyab na de ka? Oh, Ginsa man. si Albert. Uy, nganong imong man na siyang gisugot? Kay ganahan mo ko niyo. Nganong gisugot man na nimo nga palakiro man na? Kapuya ni Mulan. Uy, unsa man ka? Tanan mo lang manguyab na ako, dili ka ganahan. Oh. Sinuwal bitaw nang uyab na ako, dili ka ganahan. Kahambugi roon. O nya karon si Albert. Dili na pud ka ganahan. Kay palakiro, unsa man gyud? Karin. Ato ni klaruhon be. Unsa man naibog ka nako? Um, Tanan na malugong lalaki manguyab na ako, puro ka dili. Pagklaro na lang kung ikaw bi ganahan nga manguyab na ako. Karin, wa lang ka makasabot. Close magud-tagod. Di lang ko ganahan ba nga binuangan kag lalaki ba? Pasagdi ko oy. Ako na ng problema kung makatumong ko way ayong laki. Mao di ay nga wa na magsuruyan si Karen dinis ato. Kay naglalis di ay mo, O ma, lalaki ka. Pangita og paagi nga mabalik ang inyong relasyon isip higala. sige lang ma. Ako lang una siyang pasagdan. Unya na lang ko pakita niya ma kung maayo na iyang buot na ako. Una, duha mi ni Karin nga manuroy din sa plaza. Pero karon ako na lang tao ko sa... Ay, abi ning... Uy, yun na. Si Albert man na, ugmay kuyog sa babae. Oh, agbay pa siya. Sweet kayo sila. Kung mo na, tunay lang uyab si Albert, gawas ni Karin. Oh, ang ako cellphone, picturean ako, be. Unsa may kuyog ka babay? Si Albert lagi, nakita na ko. Nga may kuyog nga laing babae. Ug dili ko mahimong masayop nga iya tong uyab kay sweet kay sila. Mahimo ba alan? Ayaw buhat buhatig sa ang akong uyab. Paitan mo di man kamutuoy. Arong mutuo ka, be. Oh, nawa ko magtumutumo nimo ha. Tanawa. Tanawa ni. Oh. Unsa? Ha? Dili. Nganong nagkikita man kanako? Ako nagibuhagan si Albert. Oh. Kay gawa sa picture nga imong gipakita na ako. Ako nabasahan ilang konbo sa bag-o niyang uyab. Mao ba? Sorry ha. Maldita kayo ko sa una.
Dili ko magpatuo nimo. Okay, Roy. O, sorry sa di kaya nga, nanghilabot ko sa imong kinabuhi. Saan mo, good? Di ko makatugot nga, binuangan ka. Nga nang concern man kaayo ka na ko, Alan. Siyempre, amiga ko ta. Nya, close kay ta, sukat pa sa mga gagmay pa ta. Kana lang? Ha? Gusto ko mahibawas tinuod. Ayaw pa makak. Ano ka? Anong itutukan ko nimo? O ganong dili mo sa kuno ka makatutok na ko. Anong mulingyo man ka? Gusto ka mahibaw sa tinood? Tugani lagi ko. Nganong concern ka na ko. O ganong pinangga kay ko nimo. Tungod kay love ti ka, Karin. Sa mga bata pa ta, doon na ako'y pagbati nimo. Ug nagtuo ko nga, mawara ni kung budag ko na ta. Pero, nagpabili ni hangtod karon. Suwa giday ko masayop nga nakagusto ka na ko. Mao na masuko ka. Kung may manguyab na ko. O, Karin. I love you, Karin. I love you too, Alan. Nagtuo ko nga hangtod sa hangtod na lang ko nga magtago sa akong gibati para ni Karin. Pero nalipay ko kay may pagbati man sa Desya nako. Og sa pagkakaron, padayon pang lig-on ang among relasyon. Dini na lang ko tubog dagang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalan, kaagi ni Alan, nga taga Danao City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nagulahan, itatago na lang. Ang mga kaagi gibahatan na sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusab mga higala ug mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papadal sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining talamanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Umaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handun sa sunod kayon, dagang salamat sa inyong pagpapalala.